Notadong kawatan sa Metro Cebu na sikop sa Talisay City human masakmiti og armas ug granada. Ang giingong kawatan nahuli kam sa pagpangawat sa Basak Pardo. Ang detalye sa live report ni Femery Dumabok. Fem? Says ang maong notadong kawatan ang gilarmahan sa kapulisan human kinig report sa mga concerned citizen nga armadong tao. Nasikop kining 32 anyos nga lalaki sa barangay Lagtang sa Dakbayan sa Talisay kinsa giila sa alias nga Guillermo. Gialarmahan kini nga armadong tao niadtong Domingo sa buntag. Atol sa pagkasikop kaniya nasakmit ang 38 kalibre nga armas nga giluklok sa iyang hawak. Sa pagkapkap pa kaniya nasakmit usab ang usa ka hand grenade ug usa ka pakete sa ginudahang shabu. Sa gihimong pakisusi sa kapulisan, nasuta nga usa kini sa mga notadong tulisan, panglungkabay ug mangarnap og motorsiklo sa Metro Cebu ug silingang mga lungsod. Nakigalay ng Talisay City Police sa Cebu City Police ug sa barangay Basak Pardo. Human usa siya sa gipangtudlo nga may pipila sa mga nanglungkab sa mga panimay sa barangay Basak nga nakuhaan sa CCTV. Gitumbok usab siya nga usa sa mga nanuli sa usa ka tinun-an. Laing CCTV nga nakuhaan usab siya nga sakay sa puang motorsiklo nga matud pa nakarnap ni ini. Matud ni Maramag nga ang maong lalaki ang ilang nasikop nga si Guillermo. Human sa iyang pagkasikop, na-recover ang maong motorsiklo ug nauli sa tag-iya. Apan ang uban sa gikarnap ang gituhang nabaligya na. Diri sa Talisay, kay sa Talisay usually diri man siya mag-rest, no? Diri siya mo rest ug motago. So last Friday is naa siya motor nap. So which sa Cebu City. So gawas na nin siya sa prisuhan. Ang iyahang modus ani kay kung dili gani siya carnap, motor napping, manglungkab sad ni siya. Gisubay pa sa kapulisan ang mga kaubanan ni ini. To sustain his vice nga kaning drugs nakwaan niya murag mo dugay-dugay gyud siya didto pud sa prisuhan nga kung mudugta siya didto mas maayo, no? Samtang nasikop usab sa kapulisan sa Dakbayan sa Subo atol sa ilang checkpoint pasado alas 8 gabi ang gitudlong usa sa mga suspetsadong tulisan. Lakip siyang nahuli kam sa mga CCTV sa barangay Basak Pardo nga nang biktima og usa ka tinun-an. Nasakmit gikan kang alias John, 29 anyos, ang 9mm pistol nga gituang gigamit sa pagpanulis ug ang motor nga gigamit ni ini. Ses, paday na pakigalayon sa Talisay City Police sa Cebu City Police alang sa kalambigitan sa mga duha ka mga tulisan ug kawatan aron usab sa pag-ila sa ilang mga kaubanan. Samtang susihon pa usab kung ang mga armas nga nasakmit kanila ang nagamit usab sa mga shooting incidents sa Metro Cebu. Ses, Daghang salamat, Femery Dumabok.